Brad, matud pa niya din ni Brad, naglibog siya. Brad, unsa man gyud ang makaluwas sa tao? Religion or ang pagtuman sa napulo kasugo sa Ginoo? Unsa gyud ang makaluwas? Relihiyon or ang pagtuman sa napulo kasugo? Okay. Kanang word nga religion, ato nang klarohon, ang word nga religion gikan sa Latin word nga religare, bot ipasabot relationship. To bind to. Relasyon nato sa Ginoo. So mao na nga gikin importante ang relihiyon kay importante man ang atong relasyon sa Ginoo. So ang religion mao na siya mao na ang atong set of belief kay ning ingon man si Kristo nga ang tanan nga motuo maluwas ong di motuo silutan. So naa tay tinuuhan di ay. Nga mao may giingon ni Kristo ang motuo maluwas ang di motuo silutan. Unya unsa man gyoy paigo ra ba ang pagtuo? Paigo ra ba ang tinuuhan? Hinumduman na to nga ang religion dunay duha ka bahin. To believe all the truths revealed by God and to follow His commandment, to follow His will. So sa ato pa di ay pagtuo og buhat ang makaluwas sa tao mao ni ato isamare. Ang makaluwas nato mao ang grasya sa Dios. Mao ni makaluwas. Maangko na to ang maong grasya sa kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo nga nagbuhat pinasikad sa gugma. So mao na nga og tinuod ta nga mituo kinahanglan tang mahigug pakita sa gugma. Kay basin ba og ning tuo ta Ginoo kugihan ta mo donate og tiles aning simbahan. Grabe kadto ta sa ato mga silingan natay mga trabahante wa nato sweldo dili man nabuhat sa gugma. So mo na no nga ang makakuan gyud nato pagtuo nga nagbuhat sa gugma. Ang makaluwas grasya pinaagi sa pagtuo nga nagbuhat pinasikad sa gugma. Mao na ito bak. Okay.